Gihimo sa Ginoong tiyanan ug tiib babae ra kayo ug lalaki. Usa sa mga nalimtan nga kamatuoran mga igsoon karon sa atong katilingban, kining kamatuoran nga kita hinimo sa Ginoo, mugna sa Ginoo, created by God. Unya, created ta by God, isip mga tao, babae o lalaki. Labi na girong panahon na nga dako kayo ang success sa kaaway sa Ginoo nga mao ang yawa, nga giilad ta nga wa gi-create sa Ginoo ang laki ug ang babae ra, kung dili gipun-an pa gyud og lain nga mga genders, dili female and male. O nganong mao may gipili sa Ginoo o gihimo sa Ginoo mga igsoon ang lalaki ug babae. Pero kung atong tan-aw ang atong kahimtang, dili mo padayon ang tao dinhi sa kalibutan sa pag-exist or sa padayon sa iyang pagpuyo ning kalibutana kung dili pa babae o lalaki. Ang perfection or ang kahingpitan sa lalaki anaa sa babae. Ang kahingpitan sa babae anaa sa lalaki. Kining duha, lalaki o babae, pulos ni sila mga larawan o kasamahan sa Ginoo o gihatag sa Ginoo ang iyang kinatibuk-ang kinabuhi ngadto sa babae o ngadto sa lalaki. Apan tungod kay ang kalibutan dili man ta perfect dinhi, gakinahanglan man ta nga mo grow to perfection. Mao na nga gi-provide sa Ginoo ang tinuod nga makahatag og katumanan sa atong pagkahingpit dinhi sa kalibutan. Hunahunaan ninyo mga igsoon, kung dili pa ka lalaki o babae ang nias kalibutan, kung puro pa ka lalaki o kaha puro babae, asa ra ka takutob? Tingali maglisod na tag-abot og 100 years, mahurot na tang tanan. Kay wa na may musunod nato. Diha sa atong pag-amuma kaniya, kuyog sa pag-ampo, pagdawat o paggiya niya sa saktong giya sa kinabuhi. Na ako'y usa ka na-encounter nga nahimong lesbian, apan dangtan og duha ka buwan namong siging istorya kay suod ba ni sa akong kinabuhi, human sa iyang mga hilak og sa iyang mga pag-ampo, aga sa luha og kasakit sa iyang kinabuhi nga nagsunod nas Ginoo, gibuwagan nato niyang iyang kalib-in nga babae sad, nahimo siyang babae ug proud siya ni sulti nako, Father, babae na gyud ko. Nako unsa may proof na kung babae na ka? Siya maibog na kog laki. And this happens mga 10 years ago. Karon minyuono na siya tuwa sa gawas sa nasod. Wa makigminyo og lalaki aw babae, kung dili makigminyo na siya og usa ka lalaki, active kay siya sa simbahan nga nag-alagad sa simbahan. In short, mga igsoon, kung doon na may distortion sa atong pagkababae o pagkalalaki, mubalik tas gahimo nato. Kay way laing makahatag nato kumpleto nga pag-repair o pag-restore ang Ginoo mismo. Daygo nato ang Ginoo nga naghimo kanato sa iyang larawan o kasamahan, lalaki o babae.